Ang mga apostoles nag-appoint og mga elders sa matag local churches nga ilang na-organize niadto og dili pari. Sa Acts chapter 14 verse 22 and 23. Igalaygsoon mo kani ato ang pagatukyon karon sa ato ang programa Dahunog sa mga pangutana, opinyon ug tubag. Welcome na usab higalaygsoon sa ato ang programa Dahunog sa mga pangutana, opinyon ug tubag. Karon ato ang ipadayon part 2 kini nga video agig tubag sa ato ang higala nga nagpadala ning mga video clip. So ato nang tan-awon kining usa ka video clip para atong masabtan ug atong matubag ang mga isyu mahitungod nini. Diya sa Buhat Kapitulo 14 versikulo 22. Buhat Kapitulo 14 versikulo 22. Oh. Okay, Buhat 14, 22. And when they had ordained to them priest in every church, nang ordina silang pari kada simbahan. Kisa man ang pariya, Roman Catholic Church na kay walay laing simbahan gitukod si Kristo Katoliko Romano. Okay, so klaro og tin-aw kaayo ang iyang statement nga sumala pa sa version nga Bible nga iyang gigamit, lahi gyud kayo. Layo og lahi kayo sa tanan nga Bible. Kay matud pa sa translation nga iyang gibasa, the apostles appointed priest in every churches. Na kung ato makita nga kanang priest diha higalaygsoon elder sa majority sa mga translation sa Bible. Now, nganong dili siya priest? Sa daghang rason. Daghang rason. Number 1, tulo ka rason lang ako ihatag. Now, unang rason, tungod kay kanang elder ha nakabase sa Israel community. Alangan man og mag-appoint sila elder nga wa sila kabalo, gi-appoint nila base sa ilang tradisyon sa inailhan kung unsa ang elder. Presbyteros. Mag-start ta higalaygsoon sa patriarchal period no mahitungod sa pagdumala sa elder o na eldership. Mingkang patriarchal period, panahon sa ilahang mga ginikanan. Now, sa panahon ni Abraham, unang higayon, nigawas ng word presbytero. Ngadto sa iyang ulipon. No? Ang servant ni Abraham, gitawag the elder of his house, diha sa Genesis chapter 24 verse 2. Nga ito makita higalaygsoon sa Grego, gitawag siya to presbytero sa Septuagint. So, diha kanang pulong the elder of his house sa Bisaya gitranslate dito og nag-atiman or tig-atiman sa iyahang panimalay. Or presbytero no sa Septuagint. Nga kung sa ato pa elder tig-atiman o tig-dumala sa panimalay ni Abraham. Sa panahon sa Exodus, doon ay gitawag diha sa Exodus, higalaygsoon kanang gitawag the elders of Israel. So ani nga time dako na nga community kadto sa panimalay pa lang unang higayon ni gawas ng presbytero or elder. Unang higayon nga didto sa panimalay ni Abraham karon sa community na gyud daghan ng mga Israelites sa handi. So daghan na pud ang mga elders no plural na dinhi the elders of Israel no sa tanan nga kaliwatan na ni Abraham mga anak ni Jacob. Okay, so this time a parliamentary system was formed. Napurma na. So nagsika dito sa panimalay ni Abraham nga gidumalahan og elder o tig-atiman siyang panimalay. Ani nga time ang elders nahimo na siyang parliamentary naghinahinan nagkapurma ang sistema sa pagdumala. Sa laktod kung maghiskot kag eldership pagdumala. Now sa Exodus chapter 3 16 to 18. Exodus 4 to 29 gibalik diha mga kigsunan, gibalik-balik diha kanang pulong the elders of Israel. Unya ani nga time higalaygsoon, especially diha sa Exodus chapter 12 no 21. Exodus chapter 24 verses 1 and 9 diha gimension natong the 70 elders of Israel. Na makita nimo mga kigsunan unsay trabaho sa mga elders ani nga time, nag-serve sila as representatives of the nation in civil and religious matters. Unsa may ebidensya niya na sa Exodus 12:21, gipatawag ni Moses ang mga elder og iyang gihatagag instruction nga mag-ihaw sila karnero para sa Passover ato nga time sa Exodus chapter 12 verse 21. So wala gitinagsa ni Moses pag adto ang mga balay daghang guto kayo. So unsa iyang gipatawag? Mga elders. Dayon ang mga elders mo ay nibalik sa matag community mo ni announce na po dito. Sila mo'y representative
diha sa ilang community in religious and civil matters. No? So mugod nay trabaho. So this system is the origin of all kinds of organization in Israel. Mao na diha gyud naka-pattern higala igsoon ang ilang organizational nga sistema sa Israel. Then ang original nga pagkapulong sa pulong elder higala igsoon sa Hebrew gitawag ni siya zaken. Nga ang buti pasabot niya literally elder or the older man who has long experiences because the congregation needed their wisdom and experiences. So ang elder sagad gud katong mga gulang na kayo nga taas nagkasinatian. Muni mahimo gid nga sagad nga elder. Nganuman daghan naman sila experiences, makasugyot o makahatag ni sila opinion para makatabang diha sa community. Sa laktod, ang eldership higala igsoon dunay kalambigitan sa pagdumala. During the captivity period higala igsoon, sa dihang nabihag ang mga Israelita, dito mas nipurma pag-ayo ang pagdumala sa elder. Tungod kay sa dihang nabihag sila sa Babylonia, dito nagsugod pagkapurma kanang gitawag synagogue or synagogue. So synagogue was instituted in every village for their informal and religious activity. So ang synagogue dinhi higala igsoon kinahanglan masabtan nimo pag sugod gud ani tapok-tapok pa na usahay daplin suba kilid sa building o sa bisan asang hamog nga lugar magtapok na sa dito for discussion, no, sharing nga kung sa atong kapanahon karong murag Bible study diha bitaw nagagikan ng Bible study o kanang Sunday school na nagikan sa gibuhat sa mga Hudyo sa diyang nabihag sila dito sa Babylonia. So diha nag-start ang synagogue. Means buti pasabot niya na primarily denotes the congregation itself or the meeting of the congregation. Buti pasabot maghisgot kay galaygson og synagogue bisabot anak community. Tungod kay naa sila dito niya nagsimba man sila sa buhing nga Dios, nagtapok sila aron simbahon ipadayon ang ilang pagsimba ngadto sa Ginoo. Hangtod nga na develop dunay transition. So by natural transition come to mean the building in which the congregation met. So kini mao transition nahimo ng formal na god na sila meeting place na anay building nga nahimo nagong formally gitawag og synagogue. Hangtod nga kining maong synagogue, kining maong building, the Jews commonly call it house of meeting or the house of prayer. Diha nagsugod ng church, mga kigsunan, sa New Testament dinhi naka-pattern. Nganuman, ang kadto gitawag meeting place aron pagsimba. Now, ang worship diha sa synagogue was or were administered by elders. Ang magdumala dito elders. Ang organization, ang sistema sa ilang organization, ang congregation no sa maong community or sa maong synagogue, magpili sila. No, the congregation elected elders and give them the power to administer their synagogue or synagogue. Sila magpili diha sulod sa ilang congregation. Now karon, kung imong tan-awon mudagan ta sa New Testament, the period of Jesus Christ and the Apostolic Church. Now makita nato that the synagogue system of leadership passed from congregation of Old Testament to that of the New, the Ecclesia of Jesus Christ. Napasa na nga sistema. Diha naka-pattern. So una, sa community sa Israel, sa panahon sa patriarchal period o sa Exodus, dito naka-pattern ng elder din na. Ikaduha sa synagogue, diha naka-pattern higala igsoon. Munang kining elder din dili na siya priest. Kati mga elder din dili man na priest. No. Mga tigdumala man na diha sa community o sa synagogue nga elder nga gipasabot. Na makita nato diha sa Acts chapter 14 verse 23. Paul and Barnabas appointed elders for them in each church, and with prayer and fasting. Kanang word elders diha mga kaigsunan sa Greek gitawag na siya presbyteros. Nga parehas nga termino sa presbyteros kadtong elder dito sa pamilya ni panimalay ni Abraham. Ug mausog nga presbyteros nga gigamit dito sa mga elders sa Israel. Og mausab nga presbyteros nga gigamit sa synagogue. So dili siya priest. Dili siya pari, mga kigsunan. Kung dili elder nga ato makita nga mo'y nagdumala
sama sa synagogue, diha naka-pattern. Na kung imo ko ng tanawon mga kaigsunan, munang dili ni siya pari. Tungod kay ang mga apostoles, well-oriented siya sa organisational nga sistema sa pagdumala sa mga Hudiyo. Na-influence gud ni sila sa pagdumala diha sa synagogue. Munang makita nimo si Jesus Christ wala bingon diha pag-appoint mog elder. Ang mga apostoles mismo, sila mo nag-appoint og elder. Sa matag congregation nga ilahang na-organize ug asa man nila gikuha nga pattern gikan sa synagogue. Hudiyo gud ni sila. Of course kanang idea dito na nila nagikan sa Judaism, sa dihang na-develop ang synagogue worship. Hangtod nga sa Christianity nadala ra gihapon na. Busa ang conclusion nato dili gud ni pari. Tungod kay ang idea dinhi nga presbyteros or presbyter nga gipasabot katuning presbyter nga sama sa presbyter diha sa synagogue sa Old Testament sa panahon nga sila nabihag dito sa Babylonia. Mao gud nay kamatuoran mga kaigsunan. Now sa lain pa higala igsoon, diha nimo makita no sa Acts chapter 15 verse 6 abot sa 22 na diha ang apostles and elders. Na makita nimo ang council sa Jerusalem sa Book of Acts gilangkuban sa mga apostoles ug mga elders. Ani nga council, why bisan kinsang pwedeng makaparticipate? Ang apostles ug ang mga elders sa church para resolbahon ang mga issues nga ginaatubang. So ani nga time grabing lantugi ani para mogawas gud ang kamatuoran. So no naghimo sila council para resolbahon unya ani nga time dili si Pedro mo'y nahimong head sa council sa Jerusalem sa Acts 15 kundi si Santiago, the brother of Jesus. Siya mo'y nahimong presiding officer sa maong council. Makita nimo din ha. So diyan nimo makita makigsunan nga kining elders dinhi or presbyteros pareha nga termino nga gigamit sa presbyteros diha sa synagogue o sa panimalay ni Abraham o sa mga elders dito sa Israel. Parehagod nga termino, daily priest. Lain pa, o katapusan nga butang nga dapat natong timanan. Ang presbyteros diha sa Acts 14 nga gigamit o ang presbyteros nga gigamit sa 1 Timothy chapter 3 verse 3 abot sa 9 o sa Titus chapter 1 verses 5 to 9. Parehas nga presbyteros ang gigamit higala igsoon. Di yung bishop. Now ako i-discuss unya bishop, presbyteros unsay kalahian. Now diyan nimo makita mga kaigsunan nga parehas nga presbyteros ang gigamit sa 1 Timothy 3 to 9. Nya karon unsa may gihisgutan din ni qualification sa usa ka elder na mo focus ko sa Titus. Matod pa ni Apostol Pablo ngadto kang Titus. Mato pa niya, and appoint elders in every town as I directed you. Kinahanglan kang mag-appoint og elders sa matag lungsod, sa matag lugar. Mag-appoint kag elders. Niya tanawa ang qualification mga kaigsunan sa verse 6. Unsay dapat unang qualification? Above reproach. Then number 2, the husband of one wife. Naay wife. Ang priest walay wife. Therefore, dili ni priest sa Roman Catholic. Kaya nga naman, ang elders dinhi naay wife. So, dili mao ang claim ni atong CFD. Sayop kaayo siya. Dako kaayong sayop og gitawag siya falsification higala igsoon of the doctrine of the church. Falsification tawag ana. Gitamper nila ilang himo-himuan og mga dokumento nga mo support sa ilang kaugalingon nga mga pagtulunan. Klaro kayo din ha nga ang elder ang qualification is a husband of one wife. Then sa napatoy giingon din mga kaigsunan nga dili palahubog. Kung imo ni ipadayon, wa na ako ni mahumano. Kung imo ni ipadayon usag asawa dayon dili palahubog. Kanang duha lang ka qualification disqualify na dili gud mo match sa claim sa usa ka video nga atong gitan-aw karon. Therefore, dili ni siya priest. Nganuman,
na may asawa o nga gi-required nga usar di asawa dili pala hubog. So kining tulo ka mga ebidensya nagpamatuod nga dili gud ni priest base sa pamilya ni Abraham, sa community sa Israel, o sa elder nga gi-appoint sa matag sinagog, o sa requirement sa usa ka elder nga gi-require diri nga dapat usarag asawa. So dili gud siya priest sa Roman Catholic ang gipasabot dinhi. Okay, higala igsoon ako magapanghinaot yang kini makahatag og katin-awan kanato nga tanan. Dili nis pagpangdaot, pero ato rang gipalutaw unsay kamaturan nga gisulti diha sa Biblia. Daghang salamat ug ang Dios magapanalangin kanato nga tanan.